Maayong buntag mga kapaglaom. Atong iskutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan mag-aambit sa Dios nung kinaiya. Ug ang atong teksto makita sa kaduhang Pedro 1:4 nga nag-ingon nga tungod ni ana kita iyang gikahatagan sa bililhon ug dagko ug yamot nga mga saad. Aron nga pinaagi kini niini kamo managpakaikyas gikan sa pagpangadunot nga anaa sa kalibutan tungod sa pangibog ug mga himo kamong mag-aambit sa Dios nung kinaiya. Mga umalambit sa balaan nga kinaiyahan. Mahimo ba kini? Sa atong kaugalingon dili kita makahimo sa bisan unsa nga maayong butang. Nan unsaon man nako pagkahimo mga umalambit sa balaang kinaiyahan. Pinaagi sa pagduol kang Kristo ingon sa atong kahimtang mga kabus walay kahimuan magsalig. Namatay siya aron mahimo kini alang kanato nga makaambit sa balaang kinaiyahan. Nagpakatawo siya aron iyang maalagaran kita nga mga tawo. Uban sa bulawanong kadena sa iyang walay katumbas nga gugma gitugtong niya ngadto sa trono sa Dios. Makabaton kita og mga gahom sa pagbuntog maingon nga siya nakadaog. Ngadto sa tanan nga nagdapit, umari kamo kanako, kamong tanan. Isango ninyo ang akong yugo diha kaninyo ug pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop ug mapaabsanon sa kasing-kasing ug makaplag kamo pahulay alang sa inyong mga kalag. Mateo 11:28-30. Aduna kitay bahin nga buhaton niini nga buhat. Walay bisan kinsa maghuna-una nga malangit nga walay pagsalmot sa pakigbisog dinhi sa yuta. Aduna kitay gubat nga awayon, kadaugan nga dag-on. Nag-ingon ang Dios, panlimbasugi ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan, unsaon man, uban ang kahadlok ug pagkurog. Kay diha sa sulod ninyo, ang Dios mao ang nagapalihok sa inyong pagtinguha ug pagpaningkamot alang sa iyang kaugalingong kahimuot. Filipos 2:12-13. Ang Dios magbuhat, ang tawo magbuhat. Ingon niini nga kita mahimo nga mga umalambit sa balaang kinaiyahan. Mao kini ang nagsakop sa matuod nga relihiyon. Kita nga mga magabubuhat iya sa Dios, magabuhat uyon kaniya. Kamo mao ang inuma sa Dios, ang binalay sa Dios. 1 Corinto 3:9. Kinay nga hulagway nagrepresentar sa tawhanong kinaiya nga mahimo sa matag usa ka bahin. Kada adlaw ang Dios magabuhat sa iyang gambalay sa paghimpit sa pagtukod aron kini mahimo nga usa ka balaang templo alang kaniya. Muabag sa Dios ang tawo, manlimbasog diha sa iyang kusog aron siya mahimo sumala sa pagplano sa Dios sa paghimo kaniya. Pagtukod sa iyang kinabuhi uban sa putli halangdon nga binuhatan. Naghangyo ang Dios nga magkinabuhi kita anam-anam matag adlaw. Dili kinahanglan nga mulantaw kita sa umaabot nga semana o bulan. Niining adlaw, buhata ang imong kinamaayuhan. Karon, ikaw magsulti o magbuhat og paagi nga magpasidungog sa Dios. Ang saad mao og ingon sa imong mga adlaw, mamao ang imong kusog. Deuteronomy 33:25. Mag-ampo ta. Balaan namang Dios, takos kang pagadayigon, pagasimbahon sa imong ngalan tungod sa imong kamaayo sa imong kinabuhi Ginoo. Lord, salamat sa imong mga pagpahinumdom sa mga pulong na kanunay nimo ang padungog kanamo. Hinaot Ginoo, amo kining mabatunan, ma-apply kanamo sa matag adlaw sa mga kinabuhi. Salamat sa imong pagpasaylos sa namong kasaypanan, sa imong paghatag protection sa kanunay o pagpreserbar sa among hinunamang kinabuhi. Kanimong gisalig o gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.